Asli mo mga bago. Nay mga udlot na ha sa ubos. La. Raka. Mayo sa mayo ting udlot. Ini kay uwan ba? Nasa mga baso-baso. Hala, ang lag mong sinina. Ada nang arang dagmaza pa, kay sayang. Karang dagat nga dahon. Natok-ong sa mong tiil dapit. Ada nga lang gina ni ko as in zoo limukon. Magpagman ni po na nagbantag sa zoo. Ha? Be. Hala, ginawa ko. Kadawang lagiti na. Sakto-sakto na siguro eh. Katong bago rin sa bayi nga ning maraka de bunto. Ada pa lang ang gamad sa pang-udlot. Sakto siguro madaghan naman eh. Di ko na pwede mo kaon kay green. Hindi. Pansa ka? Hindi mo gano'n. Hindi pansa ka na. Sakto na. Nasa mga bas na dapit. Tokong. Siguro sa kasangam. Siguro na kang bago diha. Ha, sakto na ni. Di, anong guwangan ng kuha. Na, basta. Tara, my love. Aduh, nak sayang, ngok pa na. Tu na, kaya nagma. Dia, uya. Hai, pikas na. Magsinap og bago. Maura bago og buwan. Agi nga naa sa laman na, di man abot-bot. Inom ko. Ang ina mga laga man. Kaya mo ganun. Na magpag man na ng injog bantag sa zoo.
Ladya na na. Wala tamis. Gawa na mag-inom-inom. Ang sakit pa ba naman ha? Mo na kain inom kag tanduay sa way kag luto. Gabi hard ng tanduay. Ngita lang jud kag kuan. Kisa ning floating cottage cabin show. Binsyo. Abang doon na sa adlaw mo abang dani. Ha? Maadyo man ay pagkain na ha. Basta magtutambay ra kay di man alimuot. Pwede ni ibalis nga. Ugnay mo. Abang pwede datu tengod. Oh, ulam. Ang bakit? Hala. Hindi, mo ngisel. Walang food. Isang ba? Ay sa barang mapasa. Anak sabunan. Ayaw ba? No. Hindi, balik ka na. Basta naglawa. Hala. Ha? Basta naglawa. Di, ang tali. Lamit ah. Sile? Kunay din. Ulang. Uda. So. Kit. Lokso. Lokso. Hala. Tabuan asa may Oh, bago. Hala. tabuan. Nibuhi si kuan. Nisil. Pintore ko. Pintore. Dive. Lokso na si para blig. Ano ba na mo ngisel? Kuwari kita sa puno. Ugang. Bakit magalagaling ko? Dito. Naraw galak ka. Ha? Naraw galak. O gato kuno kuan kit padong dito sa unahan makalangoy ba? Ato. Di ba kanang langoy nga di tiglum. Oo, tikit-kit mo. Tao man ang itiglum. Anang nga na, Kada bang nas kada mo kawas, imong naong di ka kakit. pinaibabaw ra ba? Babaw ng imong liog. Tingaga. Maglangoy ba nga sa ibabaw ng liog? Ano ba? Di ka mao. Ano ang bakit? Ikaw kuno limo ila kanang atus tengah ala. Ano ba? Hala, di nakabalik. Hala, Bakit? Doon ba? ating hadaw mo din na. Hala, Dungkit, ang bak. Dagan na nga. Ari laom. sa karabis tikit. Di na ni sa tigli-uli ko na lami. Ikuan kit. Dagan, ang bak. Naligo ag model sa silka. Silka nga green. Uli ka kabaw mo lang, oy. Uli ka magdag kabo. Dari ka magkabo-kabo, maligo na. Nipis na imong kuan. Suot. Nga na yung pinabuhi sa kuwan. Maado sa rest ka nang naibukid kay libre ng tubig. Sa Manila, mahal ag nawasa. Pero maado sila itong nawasa kay makaputi. Be? Last. Uy, ano bagawa? Mura mas naglubog tanawon pero tinaw na. Uy. Sa personal.
Dito rin na Hmm. Oh, bunawag tubig. Pwede ka bata oh. Ba? Tunggu ko. Marisin. Mana ka? Alam man. Hadang ka. Lakra. Lakra ra ba oh? Turun tingog dia. Kabo. Agdi ka ba mo lang oy. Magdag kabo. Kailangan man ni kado. Di man ni matugkad. Magdala man jud kabo paniguro karon di ka maimpas. Bulok sa kala di ka mo lang oy patay ka. Magdag kabo para sure. Asip tigil mo kinabuhi. Parang bugnawa. Nagtubig. Ang tanaw mo naglubog pero ang tanaw pwede galiim nun. Good. Okay. Na. Ang tubig mo naglubog pero inig imukhaan arang tinawa. Moris na nag-green kay palibot kay green man. Daling ko as tubig. Da sa kabuok. Ako nakit-angkit. Eh, dagko na. Na pwede lah. Pag bukit ng katanganod man. Wow. Putong libre sale ba doon mo? Limuil, mamingwit ko na siya. Maabang tadani, mahilab. Diyan magsugbatag ka ng baboy, isda, magkilaw. Diyan na tayo sa kadlaw, kuan-kuan. Magtamay-tambay. Tawag Ate Julie. Ha? Diyan pa datong ang sinina. Yun nga. Palo nga eh. Tawagan to. Okay naman nagtabay sa kadlaw. Pwede ba tayo na magsanabog baby? Diyan, sinag. Haya, nakado sa kadlaw 500. Domingo, kaya wait, tumasig mo ah. Ning badaan ni konbensyon basi na mo kuan. Daghan tao. Basta Sabado, Domingo kay daghay magudok mo kuan diri. Mabang? Diyan gila na isang schedule. Lahi na booking na nadaan. Booking. Ay mga ligo diri nga kanang pinakalit ba. Hmm. Sabado, Domingo. Wala gina mo kuha kay patay na ng imong audugan na ng imong kuan. Paunag tubig na sige maghapon kuan nga na Agus. Asa man padung na. Ano tidan kalibangan ko. Nga na ano mo kay murag tunaan. Yo tinaw. Ano rin kay uwan eh. Shout out sa taga Antikira nga nas laing nasod. Panguli na mo arang sakay mo daris kuan. Karanay protein katis dari mo pag picnic. At sa kuan. Nagtrabaho si no Pedro dia. Na taga Bahian uli na mo. Ara pumihil ka sa mo do na kay sigli. I-stay dira. Ano ito nung nanagaga. Tara ni bara. Kakuha sa nagbuo aja. Pasan pa ron tani. Pasayan. Hindi ba balik kung gabi yan eh. Taahan. Ang labay to ah. Hoy, asa mo? Hapit mo rin ka na rin. Ako kay dani tani udto. Ha? Ako kay data dani tani udto. Na. Karak kakuan sa ganahan ka tukos palibot. Ano udto ta bayad. Way nga ni ka labungan to siya. Unsa? Way nga ni ka kalabong.
Wah, murang mo pwede nas ka ng Mindanao, bagay ng... Kuha na nga. Bukid na. Aw, dako pa tong kakahujan na, pero wala man sila inganing kaliguanan. Ngalaw mo. Basta ni tato na sa karaplinan, kanang naikahoy nga, namatay ba nga na dyan ay... Kuya po ni Riani, kaya iya, sa kinaiyahan po ni. Lagi. Kaya di mo yung hubas. Nature. Amoy ko. Ombak. Ginawa ng Aso kay, kalibang na ko niya. Dali kay bakit na kang binsyo mo ambak ka? yun. Ito ombak din nila. Lalangoy. Naiho. Iho. Hala. Naiho? Naiho. Ha? Naiho. Grabe ko sa palibo.